Hi guys, good morning. Mahal tanin jo. Kani sayang ipamahaw ron. Ikaw yan ah. Kaya na rin, humanis sa pamahaw, isa yung ipamahaw. Paano? Luto. At lagog. Luto mo. Matataos kung tatiri diha ma. Asya tatiri. Ay tatiri. Kulit sa tatiri kay gimunyaw ko ni mo tatiri. Muli na na ito ng paabot tata. Tama? Paabot tata. Karon din adlaw sa Badu. Diya. Ugma ma. Was liksi, kay gisundos liksi sa ijahang lula. Tuas pilar. Diya. Marag relax sa jud ko karon. Di ko kapanglaba kay kanay daghan pa kog mga pilunon, daghan pang gipanghay-hay nga wa bitaw na ma. Dai mo ha, tagtagur man tao. Ndara sa dis ma. Karon di ay. Karon di ay. Ndara sa dis ma. Hindi mo i-snack na, okay naman naman ka. Namama kay mapamalihan pamahang. Kuhaan ka ng isa na siguro kasi mana nagsigiguanuan. Isa na kasi manama. Minaw ko, hay kung ati ko ni namula ang dari ma. Hay ati ko ini. Nagkukuha na namula ang dari ati ko ini. Lagsat pero malipay ko ati ko ini. Dadas pili ati ko ini. Kasi natingamos ang naong nagsinaw. Aling butangan o kuan. Kanang oil. Kuan ba kanang na nagbutang ko o kanang virgin coconut oil sang naong. Ba? Mamana ni si Jana pa nakakuan na pa kuan ba na ha? Nara pa yung share ba? Butangan na sa virgin baby. Ang gibutangan ni kanang virgin coconut oil. Mamana ni isa pa ko butang og kanang sunblock. Ma, naku ni pinangga ma. Yang enggak man. Mangaway ma. Mga away, di pinangga. Ini ka, malaki ma. Mumitin pa kami sa ma. Malagmiting kapon. Sambil lagi ni pana ma. Mali ko ang cinnamon. Napangalis lungsod ma. Lumi na. Malabi ma. Mingaw ta ka. Ay, wala man din gani. Nagdilak nagtanding. Ako rin lukwetes kanting di ay ma. Kamalagway. Tay kung titalo si titayo linggay. Say titalo si. Salamat sa pagpangga titalo siya. Nga ito kung ipang kamu titayo ning titalo siya. Bakasin sa amput mo darin titalo siya. Kalaak kumudarin sa amo ang bahay titalo siya. Di bitaw. Limpyo bitaw mong bahay. Di ang kugaw titalo siya. Kaya siya kuroy. Kaya ito ang makurtis. Kaya silang duha ni gipat tumakan kuroy yung kurtis guys. Tita Lucy. Salamat sa pagpangga Tita Lucy nga agi. Do kay ra ni nagngut-ngut nagtuod sa mama naluoy ko guys. Tita Lucy. Ang iba. Nang kwani mo kung pinangga Tita Yuning kay mo kung tagaag. Ayun mo kung pinangga ka do kay mo kung tagad from birthday tayo ni. Itagaan na ka. Muna kong gatagan. Muna kong gatagan tayo ni. Salamat tayo ni. Tama tayo ni. Ang tito may itawag ni Kuya Limoy ti tayo ni. Hindi man kuya ti tayo ni. Kanus sila sang kuliri kung atima. Bawa na sa. Talusi. Ning meeting ang mamagapon sa ang ispila nagsilik si Jay guys kay kikuha silang lula guys.
mag-ima. Lose everything na nahihilin ma. Ma. Mama? Ma. Hindi may handa ni Zama. Ay, sige. Mama? Ito man na. Ay, nung kurus mo nita nga mga kung sini. Ikan bats hang paglaba. So guys, hinga natong porma mga hihay. Bitaw no. Mangita jud tag pamaagi nga dita mapagtong kay lisod na. Mapagtong ta, maot pa ta, mapagtong pa. Aw. Gikan ko namutang og kuan sunscreen. Hindi na po'y magbuot diha. Na po'y maingon og palabian. Ako ay gura po kuning sunod ni programi. Nga kinahanglan, imo pong dudaghan ng pagbutang sa imong sunscreen. Di po ka doon, magtipirin ka ng gamay ra. Ano nga nang gidudaghan po kay jawat lagi dito masunog. Madugaling kay ning kuan ron, ning taniag. Mangayhay na ko kay arong di po sayang. Nautrog hang nahuna. Ganina, niingon ko nga di ko manglaba kay mapahuway ko. Pagtanaw panahon kay ning taniagman. Nang hinayang ko, kay naidaghang kadyong mga labunon. Ngay mga tila datos taas nga, gipang tamak ra. Diyan malaging giguba man nagamang taas, galis dan og arkuba. Kung ani ka nang kaabog-abog mo nang gipanglabhan. Nja. Ko na day ni ikaduhang bats na nakapangayhay na ko dito spikas. Nja, mo lagi. Kay sayang man pug adlaw, nja ugma adlaw ramang Domingo, adto mi simbahan nja nas Lunes. Lain na pong pagpanglaban nas Lunes. Nja klasihan pos alyana mo nang manghinayang kos adlaw. Nja labi na kay wa po ning uwan. Manang laban na lamang ko. Bisan pag ngat-ngat hang tuhod, char. Say na jud nis pagka gore, bitaw. Gingat-ngatan bitaw kog tuhod, gabi iyo ko kay bawag na ansan hang tuhod. Basig, mga nilang gitawag og rayuma. Basta kay, grabe ngat-ngatan dyan hang tuhod. Mga nang wa na lamang po na habali-bali ha. Bisag ngat-ngat hang tuhod, ng laba ko. Kay walagi, masayang tas adlaw. Kay, ug mintag mo pahuway, sayang pag adlaw. Mga nang way papahuwayay, ugma kay Domingo man, ugma ta mo relax. Karon adlaw Sabado ato sa laman ning itiwas og pagpanglaba. Madali man tagong init. Hindi na mauwan kang mamani. Ako ko'y daghang, sige kong panglaba. Diyan ako'y daghang tupiunon. OMG. Hindi pwede di manglaba. Kay uniform. Uniform sa duha kay estudyante.
Ay, naku. Ay. Ano lagay yan? Naman na ko bang hay. Unta mo kuan. Mainit sa. Sakto makatuo bitaw. Pero ihanger nila mas kuan sud. Naman nagtanong ko. So voice over ta dring dapita alas 5 na sa hapon. Unja gibati jud kog kamingaw diri sa family house kay sinanay ning simba. Unja si Aliana natug pa ahang gipukaw kay alas 5 na lagi sa hapon. Di jud mo mata naglami jud tug. So mao nang gibuhat ning gawas ko. Naglantaw-lantaw ko sa mga buwak kay mao ra man dyan ay tambal sa ang kalaay ug kamingaw. Halos tibok palis kong naghigda kay kanilaging natagi pamati ning andar gahong hyperacidity. Labi ang sakit sang kuto-kuto mo nang nahigda ko. Karon ning bakod ko kuan napadig sakit pero kinahanglan mga rikos kalsada kay mo lagi mulantaw ko palibot. Basin mabawasan ning atong gibati ug kahigwaos cha bitaw. Kanibang buwaka, nag-goal ko kay ningas nanay nga putlon ko nun ni kay mahimo ko ning kahoy. Sayang pa dara ba ning pinaliwatan. Nja, minga ka jug kuan palibot. Kay kuan na ron alas 5 na ron sa hapon na jitaw ning labay.
Ngiob na. Mingaw sa among lugar. Birthday day Nailin day ugma guys ang kantahan daan guys. Happy birthday Nailin. Happy birthday na Nailin. Happy birthday na Nailin. Happy birthday na Nailin. Daria day ka mag birthday Nailin na rong bibo Nailin. Adaw dias Cortez kay inay mga hubog Nailin. Dali hubog Okay, ito. ang makang paitag ice cream ug cake ug litson manok ug kuan. Spaghetti pud pansit ug Nagana din mong ipalit. litson manok ug fried chicken akang palitan og kan na Nailin ha. Kaya makang pinangga na Nailin na natug na day kung karong palit guys kay wa man milakaw guys. Kay ugma kay birthday nga Nailin ugma guys pilay edad ni Nailin ma. Tama? 58. 58 ma. Bata pa tiguang na. Bata pa ma. Martes po birthday sang mama guys. Musimba tayo may ugma kay sag mag kay kang simba kay malipay Ginoo guys yung kus Ginoo nang musimba guys. So gusto Kay si kuya papatan may magka hatad na mo hatad simba guys. Pero ning meeting dahil mama sa eskwelahan gapon guys. Pero ako natug ako guys. Oh, say ka kung tiyan day. Kay tambak sakit tisan ma. Sabi. So, hi guys. Ganina pag humaglaba, kuan ko naghigda kay nyandar gaho ang kuan gihyper ko ang taning kaon kog saging hinog. Mao nang inom kog ganina umiprasol. Nakalimot ko nga ni kaon kog saging nga pinirito hunja. Kuan bitaw kanang nay murag na overripe na. Hunja. Mao tinakaangin nga ning tukar gaho ang hyper. Malagay sa hay lagi di ko kalikay, mo makalimot ko ba? Mao na. Kinahanglan jud nay control. Di sa hay lagi pod. Basta maikag ko. Di ko kakuan, di ko kabantay, makakaon ko. Mao nang di na pod kaadto sakit. Sumara to, update ka ng adlaw ah.